guys, karon guys magluto ta og kinhason nga ining tunuan niya guys. Sa hugasan na guys ang mga shells. Ito na siya hugasan sa tulo guys.
guys, tilawan na nato ang akong giluto nga ginataang shells. Ginataan nga kinhason. Ano siya guys, mga black shells. Oh. Ano siya magkaon guys. Hi guys. Speso kayang gata guys, oh. Hi guys. Ano yun? Ano guys? Tuyok po. Tuyok ka? Init pa man. Init. So guys. Anak mami. Ko anak mami. Sabaw. Init. Pag magluto kayo ng ganito guys, na itim na shells, lagyan nyo ng gata kasi ang sarap. Okay guys, please subscribe to my channel and bless. Thank you. Bye bye. Bye bye.